everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Din naman ang abogado na mo'y mulihok sa pagproseso niya. Kang kinsa man ang tabang gikan bay Misael? Gikan sa retiradong general nga si Sir Mart. Oh, mo ba? Kinsa man abogaduha? Si Attorney Sam Sanlero. Oh, mo ba bay Misael? Pero og kwartahan pa lang unta ka bay. Ay, di ka basta-basta mabilanggo eh. By Sarge. Kay pobre man lagi ta. Maong yan or kang gipick up sa nga parak. Human pa singiling nga mo ni patay ni Colonel Baluyot. Mao ka lang ang sakit ng kamatuoran. Unfair giking kinabuhi sa tao ba no? Ahon saon taman. Di pa katawa man ta nga pobre, by Sarge. Ay, abi ni mo. Ang angayan untang ibilanggo ug ipada nga to sa munti bay. Mo ang tinuuray nga nipatay ni Colonel Baluyot. Kung si kinsa man ang tinuod nga kriminal. Pag-ampo lang gid ni siya. Nga dili magkasugat ang among dan kung gawas no na unya ko. Kay utangon ko gid ang iyang kinabuhi. Bay amo bus agang. Tode. Kumusta naman dito ang bahay ni Major Gaspar? Na, inampak yung dakong tawa na bay. Madam Cheng, naghangiging salamat sa imong gihatag nga token. Oh, ikaw ka na-apply na basto Major Gaspar? Oh, madam. Giablihan ako og nasigang akong mga mata sa kadaghang kwarta nga pulos taglini mo. Ka naggamay lang na. Gamay lang ka na. Naapa ikaw dagano niya madawat. Ilabi na kay usa na ikaw kahingpit na talakop sa gulo pumal ka dalagon. Sugo ako og manduoy, bisag unsa. Kay andam gyud kay kong mutuman. No, daghan taon niya ikaw. Buhaton Major Gaspar. Ikaw ka na uwat lang ba? Ha? Okay, Madam Cheng. Okay. Sige. Bye, Major. Bye, Madam Cheng. Pagkaswerte ko gyud. Lipay ng batanon nga iring banban nining kwarta. Oh, nanawag na ko di palagyo dugay ang abogado. Si Attorney Sam Sanliero, Daddy? Oh, iha. Mao ba that? Di na ko madugay og maabsulto gyud unya si Misael sa iyang kaso nga yatubang karon. So, sa ato pa gid ay, dili gid ay siya maong matuod nga kriminal. Inosente si Misael. Mituo ko sa iyang pagtug-an kanako sa tanan. Dili gid kuno siya ang nipatay kang Colonel Baluyot. Kun mauna, kaluoy ko din niya kun mauna, Daddy. Si Misael mao'y usa sa mga buhing larawan sa inhustisya ni ning atong nasod. Busaangay lang gyud siyang tabangan. Nalipay ko sa kalambuan nga gipahibaw ni Attorney Sam Sanliero nga tungod kay huyang ang mga ebidensya. Posible kuno nga maabsuelto siyang kaso si Misael. Usaon niya nini mga adlawa. Bisitahon ko ikaw, Misael, sa dili ka pahingpit nga mamahimong gawas nun. Unsay kay sulti na mo Sir Major? Nga hapit man kuno di ay makagawas sa bilangguan si bay amo bus agawn Misael. Ha? Mas labing maayo. Aron magkapadayon siya sa pag-alagad ako isip iyang agaw. Kawa ka ba eh? O sa to, by Sarge?
O sabala? Wa, wa, Sir Major. Suntang. Ang buod na kong ipasabot nga di man ikaw ni tabang niya aron makagawas. Lain man. So, ay pungon ko. Nga, muangkong ka nga imo sang tao. Samantahon ka, Di sagsikinsa pa nga Poncio Pilato ang gusto mo tabang kang Misael. O kirkit kay ko, ana. Apan, ako pagyapon mo'y ilhon niyang agawon ugwa na ilain pa. Sir Rujam. Sa? Major Rujam. Sir Major. Ayaw kong bugal-bugal eh. Sorry, Sir Major. Agawon pagyapon ko ni Misael. Ug ako pagyapon ang magbuot sa mamahimo unyang dagan sa iyang kinabuhi. Kibaw ka, Sir Major, sa among panagsulti. Nakapungta na begi siya, Sir Major. Ngano kuno nga, wa makaigihimong tabang niya nga unta. Kuya makayong ebidensya batok niya. By Sarge, kung nasayod pa lang mo og si Misael unsa nga akong paningkamot, baya, panusaon ko man. Usaon ko malagi nga naaman kita'y husgado. Atik. Mau ba day, Sir Major? Kung magagawas daw niya siya, kay expected naman yun. Nga mag-abswelto siya sa kaso. Apan kinahanglan yun nga mualagad siya pagpalik na ko by Sarge. Sige, balik! Ha? Mamon good ka. Sige. Asa? Walay. Pangag sa ilong, Ay, tarong diha by Sarge, ha? sama ka. Kalimot ko midyante ko. Gusto ko good, Sir Major. Sama ka. Kinsa ka tumusupak ni Major Gaspar. Pamatay og dili oras bangag sa ilong. Nakisabot ka ba? Ha? By Sarge? Kasabot man. Pero, abin mo, Sir Major, ang nitabang biya ni Bay Amubus Agaw Misael, mao ang kaning general nga si Sir Mart, ug ang abogado nga si Attorney Sam Sanlero. Ipadawat Misael ang gitanyag nilang tabang. Ah. Apan kung gawas nung naon niya siya, palikaya siya sa maong mga tao, kay mamahimo gid unyang miserable ang iyang kinabuhi. Sir Major, Dili ko magatugot nga moalagad unya siya na ng mga tawhana. Kay kaaway ko sila. mao ba day, Sir Major? Imo lang unta gitabangan si Bay Misael. Di ba, Sir Major? Inom by Sarge. Ayaw pagbot. Kinanglan nga ako yung gining magkumpirmar bahina. Kaaway ko si retired General Mart Oknes. Busa, nakahukom ko nga dili na lang yun ipadawat ni Misael ang gitanyang nga pagtabang nini. Murag di man maayo nga mopadayon ko sa akong pagbisita kang Misael sa City Jail. Sa kinani ni Major Gaspar kanang akong nasundan. Oh, sigurado yun ko nga adto sa Mauyarombo. Mubalik na lang ko sa kong agi. Ako na lang ang mulikay sa kagaw nga opisyal. Misael, kumusta na? Ha? Major Gaspar, Kumusta naman ka din, he? niyayin taon. Nag-antos sa salaod nga wag iko'y kalabutan. Pastilan. Sorry yun kayo nga karon lang ako nahibalik sa pagduaw kanimo din, he. Aba? Ay, kini kong kabisi. Apan kanunay kong nag-follow up sa imong kaso sa korte. Wa ko magpasagad ni ini. Bisan pa man sa kabisi. Mabaday, Major? Aw, uy! Kanunay ang ganitawon ka na kong giapil sa akong mga prayers, mga pag-ampo. Misa. Taod-taod naman nako ni gipalihok ang imuhang kaso.
Wala man lang ko magdahom og tabang gikan nimo, Major Gaspar. No, dili ka na mahimo. Tungod kay ako paghihapon ng imong agaw. Dili na, Major Gaspar. Misael, obligasyon ko paghihapon nga tabangan ka. Kung ayaw na paabuta ang tabang gikan sa laing mga tao. Nana sila si Sir Mart ug si Attorney Sam Sanlero nga mitabang nako, sir. Balibari sila, Misael. Major Gaspar. Oo, balibari yun sila. Ayaw og idayon ang pagdawat silang gi-offer nga tabang. Kay ako, mao ang tinuoray nga makatabang nimo og dili sila. Ang imong tabang nga diara kutob sa laga la, Major. Oh, hinampak ka maka. Ayaw kong ina niya na, ha? Pasaylo ako, Major. Apan dili ko sila kaaway. Kaway mo gihapon sila. Kay ako man mao'y imong agaw. Diin ka man di sa mga panahon nga nagkinahanlan kong agawon tungod sa akong kidagatan, Major. Ipasabuta na ka. Sabda ko. Wa ko ikaw pasagdi. Hagpayaran ako na bilanggo din eh. Ug matod pa ni Vice Sarge, daigo ka ramang kunong muingon nga na'y husgado nga mo'y magtimbang-timbang sa kong kaso. Nakaila kinagid na ako. Ako'y klase sa tao nga dili yun gusto og daghang sulti. Apan pulos ka ng pagarpar, Major. Pagkahinampak. Gidawatan ako ang gitanyag nga tabang nilang Sir Mart uban sa abogado. Gihimo nilang paspas ang nagsaguyod unta nga proseso. Ay nagipagsalig anak nila. Kay dili sila kasaligan. Sorry gid kay sir. Apan prangka nga pagkasulti. Mas misalig ko nila kay nimo. Oh, kiinsulto ba ko nimo? Depende ra na sir. Kung unsa imong interpretasyon. Pagmahay kagid unya ning imong gibuhat, Misael. Ulang simana ko pa lang sa akong pagkabalhog dinhi nga way sa ug ikaw napuno sa mga bakak nga pasalig. Gitunglo ko na ang mga adlaw atong higayon na kung nganong milaom pa ko sa mga pasalig nimo pulos bakak sir. Tingalay baya og tunlon mo ra unya kanang tanan imong gipanulti karon. Nihimo kag dakong sayop nga desisyon nga imo ra gyud unyang mahayan, Misael. Kinira sa mga akong ikasulti sir. This is not a mistake, Major Gaspar. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.